Tanawag, mahal nga. Hila, cellphone siguro yung gra. Sa tuloy-tuloy. Hugas tali, hugason mo diha. Diya, bakas kung cellphone ito, kasi panawag. Kung nag-requirement, tanawag ko tabi, isa to yung nag-requirement tabi. Mukha pa ang tanawag. Tanawag ng cellphone nga niya eh. Number, abi nakabutang oh. Sam ni. Hello? Hello? Ano dyan makdungog ang tingog? Daot, so ni, loudspeak na kami. Hello, kinsa ni? Hello? Hello, this is LeBron James. Can I talk to Kuya Goy 99? Hello, si Lebron James! Wala! Now, Lebron sa ituyo niyo! Sa mukha po ni mo dira malo eh. Sige ba ang tawag, kabalo ng hugas ka diri. At sa may nanawag sa iyo. Ano ko man mo pagka lungasan mo kiat mo kay kadiraan. Nanawa ba si Lebron James? Wala nanawag ko! Ay, tuyo sa ko, ay talk to Kuya Goy 99 daw. Ako yung mangita. Sa ituyo ano yung ako yung istoryahon. Ha? Okay lang. Tawag ko, tanawag ko. Hindi ko na magtungo tanawag. Lebron James, tanawag ko. Mo dira malo. Sige makagyaw-yaw. Sa manay na. Yaw dumi. Tawag si Lebron James? Nanawag. Hello? Is that you, Lebron James? Yes, it's me. Nawag. Siya lagi. Nawag. Minaw. Hello, Kuya Goy. I call you because I know that you lost for the previous 3 games. But for this moment, Kuya Goy, I rest assure you that we will win this game for Game 4, Kuya Goy. Nawag si Lebron James, okay? Ano ko kadig-adig diraan. Sugal akong kapan. Dahil ka na ako. Dili. Idungan mo yung istorya. Dapat idungan yung istorya daw. Minaw. And in addition, so that you can recover your loss in last 3 games, Kuya Goy, you must to sell all your properties right now and bet all your monies for us for this moment, Kuya Goy, because I'm really assure you that we will win this game today, Kuya Goy. 99%, Kuya Goy. Imo na lang dito. Daog lagi mo daog. Hindi ko siya uri. Musugal. Ibalik niya kaya itong tanang kuwan ay kaptangan. Ang kapili biya ay. Pili lang yung lagi. Tama lagi na. Pili lagi. Ito ba mo to? Lebron James, is this legit? It's that you? It's alright? Good? It's 100% legit, Kuya Goy. Believe me. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo. Ibalik niya. Ibalik niya. Mahal. Oh, lagi di kayo. Daog lagi sila. Yung po, champion na sila. Sa kung ganyan mo sa imo. Siya na yung mismo ni Uno. Kalayas mo din mo ang ako. Thank you, Lebron James. Thank you. Okay, that's right, Kuya Goy. I'm out. Thank you for your time. Good lagi. Mahal ka ito. Bahala ka. A few moments later. Mahal, malakaw sa ko sa eskwelahan kay manginto ko ha. Kay dami bisito ha. Bantay lang ka. Ibaligyan mo mga gamit ha. Gubot ka sa lukot unya mahal. Bantay lagi ka ini nila ko unya. Bantay lang ka. Sige mahal. Amping siya muna ka ha. Ayaw dito ha. Bye. Love you. Bye mahal. Karon. Nilakaw na sa mahal. Ako sa mga gamit diri ah. Halap mahal eh. Ako agin ni pamaligya ninyo kuan. Ako diri. Ligya ko sa nang kaptangan ako. Si Lebron James naging ano. Halap na grado. Daog diri meron. Nasa pa tong uban diri. Sampai na kami. Kani suot talaga ng mga bag diri. Ligya na ko yun. May bahala na pala mahal. Yung mga tilibir. Ligya na ko diri. Masam kung kamera na ko. Ala. Kamera na ko. Baligya sa kita ka kamera ha. Love yung kay taka pero ibaligya sa gikan ako ang panahon na kay imo si Lebron James para mudaog ni. Cellphone. Pag kining bags kamera. Sa mga ibang diri kani. Ano ti mga alkansiya sa bata diri kani mga libro. Ya na ko ni. Ilo pa na ko ning mga ha. Sa daghan kay diri. Ning effect pan napilo na ko ni baligya. Ay lang kay natugak ng bata. Ni hangir. Jacket na ko. Ya na nito nun ba? Buot na nga. Pa isa ka cellphone.
Napatuloy si lalong ba? Asa kayo ba dito? Ano? Nabalunan? Yun ni. Ini karag diri. Napatuloy si lalong ba? Nabalunan diri. Asa to diri? Gabas. Gabas. Yan. Wala. Patos na ako. Yan, patos. Yan. Sana diri. Ama rin, apa dia ang mana? Ama lagi ni baligyan ako di ba? Ang siguro na din. Pahit na ni, padto na ko ni paring istong. Ya, ito ani, gawa. Padto ko na paring istong. Ito na kay baligyan, na paring payong. Silong ko payong. Nalawgaw. Ha? Uy, bike, apilon pa ko ni. Ang bike bay, bahala ka ni. Ang ni. Oh. Paring istong. Ay, pre! Ay, pre! Alisa, pre! Sa may ato, pre! Pre, nalig ito yung kasi mga pre, may gimpor ka bro, gimpor pre, gimpor pre ba, din nuggets o kwan, liquors. Ay, baligyan ako na kumang kaptangan si mga pre, pakiawa lang yung tantalag pre. Itik na ba niyo? Ay, di ka magkamahay pre, kaya kamera lang daan bro, wala pre, piting mahala na kung kamera pre, mapkain na, di ko yan ko, hindi ko pre no. Baligyan ako na kanan pre, masilpon pre, yan na pre, apil na kung sa kinabay pre, mga tanan pre. Kamu ni batang tamil pre, pasusod pre, Bago ni pare. Lagi pre, good na picture mo ko ba naman, gwapo kayo. Tali pre, ko, mga gabas pre, ay kumita pre. Oh, Now, dito na pre. ang gapo-gapo man ka ba? Saan na kita ni pre? Pre, tamil na impresyon na pre, impresyon na pala na pre. Sige, pakyawan na lang ako na. Pre, tamil na pre ha. Sugal ako na sa gipor pre. Si kulang na pre. Tama na. Ha? Imuha na tanan. Sobrang na pre, okay na ni sobrang Ay, pre. imuha na. Bahala na. Pre, salamat kayo pre, ikaw din ka. Daw ngayon yung liquor pre, balikan ako na palit pre ha. Ini balikan na Sige, pre. smagol ni pre ha. Good, lagi na pre, ito na ko pre. Salamat po dati pre ha. Picture na pre, pre. Pre, ito na ko pre. Salamat ni pre. Ami Ayaw. ayuha ni oy. 1 hour later. Kani, sugo na kita ng gym for. At nga din ako na yung mga moves ni Lebron James. PJ, nak, ikaw si bahala ka nurok sa nak ha. Papa, tanong-tanaw sa akin, nawag Lebron niya nak, sure win nak. Ako bahala sa mga niya nak. Sinsya yung katawa ka, pildi tato, itong nagi karon bawi ta, nawag Lebron niya nak. Kung dawin na nak ha. Ah, kami ng papa, eh. Wag ka nagkagamba. Bisag kapilala na kulatahan ni mama. Sige, libutan na ng Lebron James. Amantay rin karon pildim dyan po ng Lakers ron. Tagam na buka. Kami good. Na, awat, ikaw dyan yung Lebron James. Tanawat, 31 points in the first quarter. First up, mag-ispo good. Yes, nice Lebron James. Ah, ikaw dyan yung Lebron James. Kita bakal 15. Kasi, goal Lakers. Kana, goal Lakers. Dara, dawin na ni Ron, good. Nak, panawan nak, lamang na yung Lakers tak no. Na okay na yung kayo nak, tinuod yung Lebron James nak, yan yung tinuod na yung pinto nak. Ay, sa'yo sige lipay-lipay na pa. Kay layo pa kayo na. Wa pa na man ang fourth quarter. Masing nagtuo kami na magkuko na Denver. Ay, tulbiya kayo na ko ng Denver no. Ha, walang nun. Nambug-hambug ka. Kawan yung race, kaamil, mereka tawa. Kawan yung wajib iya. Kay kursikan sa good. Masih ang mulai ka na pa, datay mo good. Ini kursikan sa kani. For the win bro na, for the win bro. Win. For the win. Nih. Ah, yata ko Lebron kana. Idut bro. Bro. Nasa na bro. Patay, hindi ka pikir. Kawan ini. TikTok may TikTok. Atay ko asal ko ano nagurot ng kamtangan may. Atay. Hindi ng likod. Nak! So si Malan sa balay nak. Takas ako nak, panginhangin ko nak. Atay pasibayan ako. A few moments later. Ay, kapuyag limpo sa eskwelahan. Ay, sakit as pong lawas. Dong! Ikaw mo lagi ng rocks niya. Saan mo yung papanapon? Na, ambot ato ma. Isibat man to, magpanginhangin daw siya. Naghilak man kay siguro to, kaya napildi ba yung Lakers karon sa Gempol. Na, pating lauyag na ako tong papa ma do. Layas na guro to, asa to padulong. Awa na. Buang dyan itawhanan ka. Awa na akong mga gamit, be. Ay, ginoo. Ang mga plato ko sana. Ipamaligyan ka, be. 1 minute, 37 seconds later. Asa, ang kaunga na ron. Ibiin na, huwag ka ulit. Sige na, mahalag isa mo ulit kay. Lagot kay kuniya kaganina da. Kasabot, sige dugsugal. Bahala siya, mayroon din ulit. Kinsa ka naman ito. Ibiin naman.
Uy, alam ko pa. Dili ba akong balay? Yung sa balay, ha? Uli ko man kay gusto kay kaulan basa. Ako ilaw. Try mo sa rin. Nakabayas ka. Kaya sumakay pulos mo si Pilit na yung mga magsugal. Ipon nito. Nawa na ko ni mo ganhin. Sukad ka mo. Nawa na kay asawa ha. Nakalayas. Layas. Yung yes. Layas dito. Layas. Ay nagpulit diri ah. Sukad ka ron wala kay pamilya ha. Wala kay pamilya. Kaya di ko kasabot ng ingat. Layas ko naman. Layas mo ako. Goodbye, Carl. James, oy. Layas yung gaton. Kita sa babuhan eh. Kita niya. Saan ako padungan eh. At ito na siguro Lebron James eh. James eh. Thank you for watching po mga Kuya Goy. I hope nag-enjoy kayo sa aming bagong video mga Kuya Goy. Just subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming official YouTube channel mga Kuya Goy. Maraming salamat po. God bless.